Okay, may mudto na usab kanatong tanan Luzon, Visayas, Mindanao, may mudto Philippines, may mudto world, may mudto universe. Ana na punta mga higala nini nga atong tulumanon sa kahanginan, CONA Catechesis on Air, ug ako lang gihapon kini mga higala inyong ubos nga alagad Reverend Padre Edwin Academia Akap. Adlaw na usab karon na Biyernes, no? Pizza utso na kini sa bulan sa Disyembre tuig 2023 o gisaulog nato karong adlaw mahigala ang Solemnity of the Immaculate Conception. Asa ato pa si Mama Mary gipanamkon nga walay buling sa sala. Ingon niya no. Daghan bang wala kasabot ani mahigala kining Immaculate Conception. Kabalo kag unsa mahigala dunay uban nga miingon nga o Maria nanamkon nga walay buling sa sala, no? So, kamo din na mga naminaw na kuha nga maunay inyo ang panultihon sa yupna. Ang nanamkon mao si Santa Ana, ang gipanamkon si Mama Mary. Ingon niya na, no? So, muna, gipanamkon gyud ang atong mahal nga birhen nga walay buling sa sala. Tungod mo ni mga higala, kay ang atong mahal nga birhen manggod, kabalo kag unsa, giandam ng daan. No, kaya butang tong huna-hunaon si Mama Mary when she was offered to become the mother of God, no? Kuan man god kanang 16 anyos pa. Pero mahibulong ka nga bisan sa kabatanon sa iyahang kining pangidaron, pero nitando siya ang uban manggani, no? Dag mga gulang na unya imong ingnon nga kini bitaw mamahimo kang nominate ba aron mamahimong chapel leader. Muhilak na ba hapit kay di gyud mo dawat sa responsibilidad, no? Imong uban imong ingnon nga Brad pwedeng mag-minister ka Brad, dili man gani gyud mo dawat nya gulang na gani na dulang na ato pa og buton naon matured na unta. Pero si Mama Mary batan-on kayo nga midawat sa sangon kaniyang responsibilidad ngano man tungod kay giandam man guni siyang daan. So in other words, sa daan na siyang gipanamkon nga walay buling sa sala. Mo ito pagiandam na siyang daan tungod sa misyon. Ingon niya na, no? Kay mo na, ingon ana gid na, no? Kay makaingon kita nga si Mama Mary gipanamkon nga walay buling sa sala aron maandam siya sa dako kaayong tahas nga iyang pagadawaton, no? Kay ito nabayay uban nga kanabita ang uban nga tao ining kalibutan nga gipanamkon nga walay nga pirting nasa na nga nagkabulingit sa sala. Nga naman, tungod kay ang mga ginikanan nga matud pa, ang mga ginikanan nga maoy nagsabak, no? Ang magtiayon nga diin mataw ang bata. Walay mga kasal. No, nakabantay mo daghang kayong mga kinibitaw, mga magtiayon nga walay mga kasal. Ang mga anak-anak gipanamkon nga nagkabulingit sa sala. Ngano man makaingon man taniana. Wala daay mga kana bang wala daay mga kasal ning amahan ug inahan. Sa ato pa sukuhi si Mama Mary, no? Gipanamkon nga walay buling sa sala. Kining mga anak nga tao sa pamilya nga walay mga kasal, nga tao nga nagkabulingit sa sala na mo pa. Yan na joke na mahigala ha. Pero ato bitaw ko naon, no? Kana bitaw magminyo mag-ikig-ipon bitaw kag babae yung lalaki ba nga walay kasal. Dako bina kay sala. No? Nga dako kay nang sala. Na ang sala na is adultery tungod kay ang magtiayon nga nag-ipon isip bana og asawa nga walay mga kasal. Magkan mo guna kana bitaw magbuhat man kuna sa bulwaton sa minyo. So muna nga dako kay sala. So muna nga ang mga anak pud nga tawo dili sama sa mahal nga birhen. Ngano man ang mahal nga birhen gipanamkon nga walay buling sa sala. Samtang kini nga tao nga mga anak sa ginikanan nga way mga kasal, nakasal ra sa huwis o baka sa mayor, na tao nga nagkabulingit sa sala. Ingon niya no? Sa sakan kay dispensahan sa mga magtiayon nga walay mga kasal, no? Ina na man na sister, brother, no? Papakasal na gud mo. Og di ba og naibaya diha sa inyong simbahan ari mo diri siya to. Ari mas ayungon pagkasal kay naa tay libreng kasal na para sa mga indigents. No? Kada bulan, kada semana na atay ana din kada bulan di ay ikaduhang Sabado sa bulan do natay kasal alang sa mga indigents. Libre tanan.
libre ang kuan kanang kasal sa simbahan, no? So alang na itong dili maka-afford, hangiwaran ninyo sa padre sa inyo nga muna, no, magpakasal mo as indigents. Musugot ra na sa padre, no, magpakasal may pader as indigents kay di man gyud mi ka-afford. Ngani no? So muna mahigala, no, nga kinahanglan gid ay nga ang ato ang mga batanon sama sa mahal nga birhen atong imatuto diha sa pagtulunan sa Dios. Nga aron mamahimo usab silang mga sama kang Mama Mary, nga kabahin na gani is pangalagad sa Dios, moingon ra gyud nga suluguon ako sa Dios, matuman dinhi kanako ang imong gisulti. Makaingon ta ana ba? Mga buutan nga mga anak, nga mga buutan nga mga kabatanunan, no? So karong adlaw may higala atong gihinumduman ug atong gipasidunggan ang mahal nga birhen sa iyahang pagkagipanamkon nga walay buling sa sala. No, muna nga tungod kay wala siya buling sa sala, ang buti pasabot ni ana giandam siya alang sa iyang dako kayong tahas. So mao po ni ato ang pagtulunan karon. Do nga atong andamon ang atong mga batanon alang aron madiskubrihan pud nila kung sa gud ang ilahang tahas ni ining kinabuhi. Ug dili lang pod ang mga batanon nato nga ni Andres Ubos, hasta po ning mga taga-babaw, mga higala, no, nabatanas mga bukid-bukid nga ultimong pagpanguros dili gani kamao. So muna nga how can you expect these people nga magpuyo sa kinabuhing Kristohanon nga ultimo ganing pagpanguros di gani kabalo? Muna nga dunay lugar diri sa amua sa Ayungon kay gitawag na tugtubli, no, 18 na may mga ngalan-ngalan po dire nga nangawala na yung tao ng ilahang mga tabo-tabo mabirnis, nawala dito sa Tuble kay nganong dili mawala nga milagro maning birnis magtabo sila ngoy maglagsanay og kutsilyo gilaliman kang magmera ninyo dinang katawa-katawa kay naghimamat po lagi ka sa imuhang mga higala kay nagtabo-tabo mo na apoy mga baligya ang taon ginagmay na apoy mga bolantero usaon na po nga dili mawala nga gamayng diferensya maghinulbutay man dahil pinuti o maglinag sanay ini kasada dili gani man na mablay mga higala nga duman tungod kay mga gipanamkon mangguna nga nagkabulingit sa salana sila daan nga walay mga kasalang ginikanan wala po yung mga simba-simba mo na nga akong gi-encourage gyud nga ako ang mga lay ministers nga kung mahimo di ra gyud ta mawala niya ng hunahunaan, no, nga kita mga altar Christos, no, kita mga nagdalag gyud kang Kristo, mga nagitawag na to puli kang Kristo nga to sa mga tawhan nga mutudlo kanila, no, klaro. So happy fiesta ha sa itong apil na itong katekism itong higala. The Solemnity of the Immaculate Conception. Nakalaari kita sa unang pangutana. No? Why do Catholics celebrate Christmas on December 25? No? Atong gisaulog dili ang inkarnasyon kung unsay nahitabo nato at kun dili ang inkarnasyon sa pasabot nila. At first, Christmas are kining are celebrated by kanang minority, no? Gilikayan gyud nila ang pag-apil sila sa mga kalihukan sa mga pagano. Kanay silang gitawag mga higala, no, nga at first, Christians are celebrated by persecuted minority. Mo ni siya, nalibog ko sa kung sinulatan mo higala, no? Ako rabi apoy gasulat ini, pero di naman noong ko kabasa, lisod na kayo naanatay mga kalimot mga higala, no? Managitawag sa mga pinulungas, mga tigula nga, ang kalimot, may gakom. Yeah. At first, Christians are celebrated by a persecuted minority. Gilikayan gyud nila nga mag-apil sila sa mga kalihukan sa paggamangano. Unsa man kining ilahang gi-celebrate sa mga pagano, ang selebrasyon sa Sun God, no, adlaw, Diyos sa adlaw ug gisaulog nila kini sa December 25. So in order nga malayo sila, gipili nila kining adlaw sa adlaw sa pagkatao sa Ginoo. Mao di ay mga higala, no? Ang mga early Christians gidi ay maoy naghimo niini kay kini dieng December 25
may ang mga pagano ba, ang mga walay pagtuo, may kasaulugan day ini. December 25, ang kapistahan sa usa sa kining Diyos sa adlaw. Diyos sa adlaw, so sun god. Unya, dili man gyud lagi mo, dili na man gyud lagi mo apil ang mga persecuted minority ni ini. Muna nga ang mga Kristiyanos ba, muna nga naghimo sila selebrasyon nga parehos og pizza sa Sun God, sa pista sa Sun God. Mo di ini nga December 25 gud nila. No, December 25 gud nila. No, klaro na ha. Kaya katong sa panahon lagi sa mga kuan, daghan pa man gud mga Griego, mga dili Griego nga kuan. Gubja, Griego nga kinibitaw mga tao ba Greek, mga Greek, mga gitawag og mga kinibang mga Romanhon ingon ni ana no. Nya dunay ray sila sa ulo nga kapistahan, pagan god nga mao ang sun god. Na muna nga ang mga Kristiyanos gilutos kay dili man sila mo celebrate. Dili man sila natural no kay naabaya nang do shalt not worship any other god sa pagtulunan kay ang pagtulunan natong Kristiyanos kuan ba ta Judeo-Christian tradition. Unsa man ang Judeo? Kuan gud Old Testament, muna o Judeo Testament, no? Judeo tradition, Jewish tradition, no? O niya, Christian tradition, ang mga gitudlo na sa mga apostoles. So mga ato ba, ang atua di ay nga kini gitawag ng pagtulo na is Jewish Christian tradition. Sa ato pa, mix na ning atua. So muna nga, ang mga early Christians, aron gyud nga dili gyud sila maka-celebrate sa kining gitawag og kining December 25 agi og pagpasidungog sa kining Diyos nga adlaw, no, Sun God. Naghimo gyud sila og ilang gitunong ang adlaw December 25, no? Klaro? Ana ha, so na say mga usa sa mga rason nya naigo pod kining rason, rasona tungod kay mao man ang panahon na pod nga ang mga shepherds, no, magtugway pod sa ilang mga hayupan didto mismo sa ilahang tagsa-tagsa ka mga pasto. No? Klaro na ha. Ang tubag, why do Catholic celebrate Christmas on December 25? Okay. So, ari kita manghigala sa lain nga pagtulunan. Lain pagtulunan. No, niya. Diyan na, no? December 20, ano rin balik, ato rin isumpay, may gala. Nakita din ako ang sumpay, ano din, no? So, December 25, as Christ as the true Son, without, who outshine, Jesus Christ is the true Son who outshine the fallen gods of the old order. Providential sign as natural priest that God has selected Jesus over the false pagan gods. Sa biblical commentary sa kining Bar Alibi, biblical commentary sa Bar Alibi, that is ancient times, the Christian holiday was actually shifted so that it fell on the same date as the pagan god as the pagan god holiday. O mao gyud, no? So when Catholics converted, when Constantine converted to Christianity in the 4th century, Pope Gregory the Great converted pagan temples into Christian buildings, no, Christian church. Unya ang mga pagan festivals, he celebrated a feast of Christian martyr. So in the last December 25 Christian celebration existed before the conversion of Constantine and alternate to pagan celebration. Mao day ni higala, no? Ang mga kuan di ay ang kining December 25 gisaulog nato kay matud pa gisaulog nato kini agi og alternative celebration sa Christian, sa pagan religion, no? Kaya nagsaulog mo sila December 25.
No, muna niya nganong sun god no nya ngano man nga ang katumangyong sa sun god mo ilang gipili kadaghan biya ni sila kaayo nga mga Dios. Ilang gisuulog ang sun god tungod kay alang sa nila so mga early Christians Jesus Christ is the true sun. Ang tinuod gyud nga adlaw who outshine the fallen gods of the old order. Wala no. So wala nga kanang sa mga kalihukan si Haring Constantino no katubitang nahimo siyang Holy Roman Emperor. Si Haring Constantino pag na-converted na sa Christianity unya si Pope Gregory the Great mao na po siyang Papa. Ang tanan nga mga kalihukan sa nga kanabitong kalihukan nga pagano sa Roma iyang gi-transform into Christian celebration. No, panalitan ato mga katubitang mga piyesta sa mga nila ni Zeus, ni Venus, iyang gipang-ilisan og fiesta sa mga martir. So muna nga ang December 25 nahimo og gyud nga fiesta dungan sa fiesta sa Sun God tungod kay matud panlaginip, matud pa sa mga kining matud pa sa mga theologian atong higayuna si Kristo mao ang tinuod gyud nga adlaw nga maoy mas misilang pa kaysa mga fallen gods sa old order. Ano? So no, so karong adlaw mapadayon kita sa ato ang mga buhatonon ini kamudtuhon og advance Merry Christmas. Ato dayng ampo makigala ha. Maluoy kita itong atong mga igsuon nga mga Hilonggo taga Iloilo nga na mauli rin taon to. Mga estudyante na pagani mga madre na madre o kining seminarista na mga missionary, Kenyan missionary, Kenyan na ko kaila mga Kenyan missionary dito Magete, katong itumon bitan taga Kenya unya kuan kanang niya sila karon sa Pilipinas kay nagmission sila sa mga area so na appeal po din taon sa pagkadisgrasya. So atong yan po no ang pamilya po nga Yanso no kay dako silang perdisyon karon tungod kay usa sa ilahang bus, series bus nahulog unya ubay-ubay po sila in town og talabangan no tabanganan tungod kay sila man mo'y nagpa-hospital og sila po mao'y paangay sa lubong sa mga nahimong biktima sa maong trahedya. Hala no atong iampo manghigala no ang atong mga igsuon nga nahimong biktima usab sa pagkahulog sa usa ka series bus dito sa dalan sa may Iloilo. So may Panay ba sa Panay. Okay, daghang salamat ug maayong mudto Pilipinas.